kuya, naabot naman ta. Suglan na to. Unsa ka naigi? Sabot-sabutan nila diha. Yati mo ha? Gago, tibok. Kuya, kuya! Asa mo ato kuya? Ato na mo bi. Ayaw gagto diri ba basig madamay ka. Sa muka ni mo ramoy. Ang gagto ba man ka diri? Alam mo kuya, nasaban na papa. Nabing, madamay ta na. Mao ganino. Isunod si Ara. Wa jud atong plano ani kuya. Prince, magunas ako. O sige kuya, paulion sana ako si Ara. Tara lang. Sunod-sunod, pamunggit ka. Tara dito. Samboy! Suwa itong plano ni. Kuya! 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 Nauli na dyan si Ara! Dayo na dyan itong plano karon. Dayo na dyan ding. Makaluking na tani. Kasi luking kuya. Bastang luking nga. Lah. Asa ka ni mga bataa? Unsa ka naigi? Sabot-sabutan nila diha. Tara na! Kuya! Isara ta ka raon ha? Masig masakpan ng papa ba? Sige din. Tara na kuya, kay lami na kayo. Tara. Na. Padunggit to sa payag oh. Oh no. Murag. Pagluking man siguro yung mga bataan. Unsa man kuya? Naabot naman ta. Suglan na to. Sige. Pantay lang nila. Akong panitian eh. Kuya, bago ta magsugod, kinsay unang mabutan, mo'y magkabo. O sige ding, una medyo mabutan. Naagdi sa payag ay sila. Nagluking gid ni sila diri. Karon lang mo mga bataa mo. Impas yun mo na kurong. Impas yun mo. Nagunsa mo diha. Kuya, unsa man? Sugdan na to na. Uy, hindi mo mga bataan eh. Ding! Ganun lang bugnongan mo da! Hala kuya, na si Papa. Gago mo! Iksuon na mo! Huwag yun mo yung mga klaro ha! Yati mo ha! Gago, tibok!